karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Mao di ay nga maglisod na kog daining bag-o kong gidagkutan nga Ikay gabaan na kasi mong pagkataydor los. Wa kayo tang kabubot ondong. Kung sa pagkikabangutang niya Nyuramansya o Nyur Andres, utang way bayad-bayad. Kaya sekreto kay kaglabok, traidor kang dako. Kung nababae pa ka, dugay kang gilook do. Sungkap ka na sa ering sungkap bando, kay magpasungkap man sa ka. Huwag ibatasan! Wag kay traidor ka, wag kay kaloy. Tighana. Wag mong kunaw mo bayad sa mong utang atong Nyuramansya o Nyur Andres. Gada ko lang tiyan mo. Gagada. Agay. Moro bang niyot akong duganlos. Nga naman eh. Ginoo nga naman eh. Nga ni Ginooy. Kakita ka na ko, los. Nahimo ng bato ang imong dughan wasay. Patay ka na karong taon taon wasay. Nga naman ako naman mamatay. Kitang duha, oy, amaw. Ginoo, tabangin ko Ginoo. Di ko gusto mamatay Ginoo. Tabang Ginoo. Sayop ka. O sayop. Dili dughan. Ang akong hawakan mo ni nabato. Ikaw los ba ugok man ka. Nang hadlo ka na ako. Ay kung hadlo ka do. Tambalus-lus ka na ko. O sayop. Tutok man sa ganako. Tutok ay ibog ka Hala, nako. honti kag maibi. Hala, los. Hala pa yun. Ibog ka nako, tutok man ka ibog ka. Ibog, hala, honti kag maayo. Ang imo mga matalos, ni bato. Ikaw magsige ka maghala, oy. Ni bato imong mata. Usa ni bato. Hala. Ni bato. Hala na bato. Bato na imong mata. Bato. Hala. Ni bato ang akong mga mata. Hala. Bato na imong mata. Nagsige kang katawa pa. Ay, ahak. Dilagti o man batos imong mata. Lasal bahis man ka. Imo man kong gisagpalos. Tambalos-los kanda ko. Lagti ang batos ha. Kasagpa ko si mong naong sa. Kakita ko ni mo sa. Okay. Bisag na bato ng akong mga mata sa. Amaw kang dako. Kibinuangan ko ni mo. Kilaon ti karon. Kilaw ako las. Kilaw na yun. Kita din akong bato nga kamot las. Las! James, Laura, yan. hangtod ka na sa aman ta mag-inigurati. Laura, Doon na yung mga taong nangamatay tungod na ako. Laura, mahimpa. Ay ko panunggang basunon pa ni mo ang imong kaugalingon. Dili kalikayan nga magbasol ko. Mabasol ko ang akong kaugalingon, James. Kay kung dili patungod na ako, buhi paunta siniwasay karon o ka ng mga tao nga naa sa gawas ni Nimbaya. Kun simba ko kamo ang isunod ni ako alos sa paglayo na ako. Laura, ayaw ka na. Dili mi malayo ni mo si Francia. James. Pasilo ako ha nga musagbat ko sa inyong panagsultihan ha. Nang tira. Day Laura, Dong James, ako lang ipahibaw ninyo ba nga si Dong Francil Bayano hapit mada sa mga ukoy sa una nilang pagpangatake din eh. Unsa? Kung wa pa nako makit si Dong Francil og mapuspusi ang ukoy nga nigoyo ni Dong Francil, ayan madagyod nila ang bata. Ginoo ko. Calling you, I am the voice. Ama, sino sa? Milusa, himog yung gisuko ang ibaod ni Gia. Ayaw kadlok, Chokol. Wa kay sa ni Gia.
Nakuha ko ng impormasyon bahin sa akong trabong ko. Ayaw din ni Jokol. Oops! Asa mga yun di ay ang iyang gamhan ng trabong ko. Kisa may nagunit nini. Mami! Mami! May mga tao sa gawas! Nakadungog ko, Francine. Ikasakit ko bagay yung naitabo kanila. Kaluin nila! Ang ako ba napatay na sila? Kaluin nila. Mga impagtuan nagpuyong na ng bayan. Mga impagto sila. Mami! Mga impacto ko na to! Panggawas mo kaya mga impagto. Ibat ka ninyo ang among mahal sa kinabuhi. At ibang pinili. Mami! Batuon din nila! Ibato din nila, Mami! Ibato din... Francine! Francine, anak! Ginoo ko! Nakasun ang bato din sa bahay! Laura! Laura, dali mo! Suot mo sa kwarto! Yan pa igubos yung bato! Kinoagay! Bato na kiting tinoray ang nihagtog sa bongbong ang atop ng baya! Di na ni mga ukay! Masuksok na lang yung ko inikilit sa garden, be! Ay! Ay! Wala ka na kinalit yung pagbatoy! Wala ka na ninyo na! Ay, hala! Nahunong lagi! Wa na sila mamato na mo! Ay, salamat itahon, Ginoo ko, salamat! Ay, Wala ba yung mga tao sa gawas nang? Nagtira. ay ambot lang ka ha! Nahilo man! Kadit, Laura. Liliyon ko sa gawas. Mas may tingali ng tirang ug maminga na lang taditi. Kay lakip na nga itong mga silingan. Nasuko na sila nato. Di lang tingali dayoy. Nakabantay ko day nga. Mas safety ta din sa bahay ni Lucio. Di makasod ang mga ukoy din Murag doon ay makababag nila. Wa ka mahinomdom sa giingon ni Lucio, day. Nga mas safety ning iyang baypoy-an kay way makapanghilabot ng mga daotan. Mga immortal tingali ang buot niyang ipasabot nga di makapanghilabot nato. Nang tirang. Ano pa sa gawas ang mga tao, Laura? Ug may nakita ko mga tao nga nagsingabot usab din Unsa? Ay, Ginoo ko. Lakip lang sa bunta ang mga sama namo. Di makasayon-sayon sa pagsuod din Doon na narabay kaagian ng mga tawhana kung musuod sila din sa bahay ni Lucio. Bisag ato pang trangkahan ng mga pultahan. Kay buslot na manggod ng atop. James, unsa may atong buhaton? Maniid lang una kanila. Unsa maning akong nahibawan. Nga puwerte man ko nung gubuta din Tinood na, Kapitan. Amon nang kibato ng maong bahay tungod kay mga impakto ang nagpuyo niya na. Alam mo mga mahal sa kinabuhi, nangamatay na kang ilang di pamatay. Unsa? Kita ka, sigar ko niya mga mata kong kapitan. Kaya karuha ko nun sa imang nakita. Karuha. Dunay nagamatay. Kriminal ng mga nagpuyo diya, mga impacto na. Basta ka ngayon sunugon na gipuyan. Sunogon! Sunogon na! Taysa! Ganong sunugon man. Nagkakita mo nga, mipatay ng mga tao nga na diha magpuyo. Wa, kapitan, wa. Wag, Kapitan. Okay sa mga mong kapasangin yan, Kapitan. Nga sila man ang nagpuyo din ng dapita. Huwag na silang tugkaran ng among mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay. Kana,
Ganalo eh. Kaya Dili mga ta mahal magdali-dali sa sa buhay. atong Hindi patayan hukom. nila. Dili ta magdali-dali sa tong hukom. Ako'y kapitan limot mo. Basig na sayop ta. Sa'yo pa, right? Ato kinigipagi sa insaktong proseso. Ato, Ato ipaimbestigar ang nagpuyo diha. Maghimo tag investigasyon. Dili namin makapaabot ang nagingon mong investigasyon, Kapitan. Dahil namin magkapaabot, anak. Magkalayas pa lang no mga impaktuhan na diyan. Sunod kon. Di no makabaos. Naranggas nga gipakuha ka subay. Kanabi. Ibobo na to, yan ang bala. Baba! Kana! Kana! Sige, bubuhay pa dyan! Wala, nabubuhay na gas! Eh, 2 lit na lang tos puspara! Kusyente, aron mo siga! Ilaw sa mo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!